Formal lang gihatag og magamit ang bagong lawak sa ringan sa tuong integrated school nga mobalor dulan sa 25 milyones ka pesos. Gibutiyag ni Jima Amarillo, principal sa mong tulungaan, nga magamit na kini sa elementarya nga labing gikinahanglan kayo siyang tulungan. Nagpasalamat ko og dako no for the presence of our high-ranking officials in the city government. Headed by Mayor Rama, of course, Mayor Rama, and also representative from the congressman in the persons of Sir Edo Rama, okay, yes, and also the high-ranking officials of DepEd. Mensahe ni Mayor Mike Rama kinsa usa sa dinapit sa DepEd nga mo'y mipahigayon sa ribbon cutting, miawhag sa taga-tuong nga ampingan kini ang maong tulungan. Dili ko gusto makakita ang eskwelahan na guba. Kaya ganang guba para na sa barangay guba. Muna, karon lipay na ko kakita ko na ayagianan diri, na ayagianan dito, dapat ito sa babaw, just in case na emergency. Dili mag-unag ampak ang maestra. Kuha ninyo. Mauna siya, ako din ang i-emphasize. Bahalag mahurot ang kwarta sa gobyerno, basta hayag ang syudad sa Sugbo. Bahalag mahurot ang kwarta sa gobyerno, basta mga eskwelahan, kiatiman. Ang kapitan sa barangay Tuong, Alejandro Boris Mibutiag, nga gawa sa pagpalapad unya sa tulunghaan, ayon usab ang ilang gym nga mabutangan og stage alang sa mga tinunan og taga-barangay nga ilang magamit. Ang kani eskwelahan dire para na sa mga kabataan kay kami kuang kimig mga pasilidad dire sa ato mga school building. Karon na puna na nindot na kayo ang ato ang building pero dili pagid nga totally nga kompleto na napagyo bang building na ato pagyon tarungonon. Karon nalipay mi nga nahumanan ni building na turnover na tao na magsugod na magamit na nis mga kabataan. O kaning gym de humanan na nabiding na sugdanan na lang na. Oh magamit na siya kaya ang buhatan pa nato nag stage dia para ana lamang dunay sila mga activity ana lang sa atong complex. Sa pagkakaroon adunay 1,490 ka tinunan ang anaa sa tuong integrated school. Gikalipay sa mga magtutudlo nga madugangan ang ilang lawak sa ringan alang sa mga tinunan. Adunay 3 ka andana og 9 ka kwarto. Mayong good morning. Kami ang teachers sa Toong Integrated School are very happy sa among bagong building kay tungod aning bagong building dili na gyud mi mag-emergency class and then among estudyante amo na jud matudloan sa tibuok adlaw ug unsay ilang mga panginahanglan. Kami nagapasalamat kaayo sa atong government nga nihatag sila namo ni aning building. Thank you very much. Kini na ang labing bagong lawak sa ringan sa tuong integrated school nga makaakomodar og dulan sa 500 ka mga tinunan. Russell Felisos, Cebu City News.